Hi guys! Maayong adlaw kanatong tanan. Ako di ay si Irie Cabeza, taga Davao ko. And anian na pud ako karon sa inyong atubangan aron makipag-istoryahanay kaninyo. And ang ato ang topic karon guys is napulo ka mga rason nganong dili na ta dapat maghuna-huna pa sa kung unsang gipanghuna-huna sa ubang tao kanato, di ba? So napulo ka mga rason. So magsugod ta sa una. So ang napulo ka mga rason mao kini. So una, nganong nabalaka ta sa kung unsang gipanghuna-huna sa ubang tao kanato. So hunaw-naon nato no kung unsa pod ang mga rason nganong sige tag huna-huna kung unsa huna-hunaon sa ubang tao kanato. Kay tungod pud na sa ato guys. Kay tungod pud na sa ato ang mga liho. The way ta mo istorya, kung tama ba to? The way ta manamit. Basig huna-huna nato nga unsay lang isulti kung kaniya tong suoton, di ba? Kung mag-short ta og mubo unsay lang isulti, or halimbawa mo attend kag party. Tapos ang dapat suoton sa pang party is mag-dress or formal attire. Tapos imuhang gisuot is naka-short lang ka, naka-chanelas. So mahuna-hunaan jud nimo kung unsa gihuna-huna sa mga tao sa imo. And syempre makasaway man gid na sila, di ba? Makasaway man gid na sila. So dili na to sila tagaan og mga rason guys na masawayan ta. Dili na to ibutang atong sarili sa sitwasyon nga ma-worry na hinuon ta kung unsay lang gihuna-huna sa toa kay tungod pud sa ato apod sala pud nato malipod nato. So kana kung halimbawa party tapos kailangan formal attire, so dapat mag-ano pud ta, formal attire jud ta. Dili ta maka-chinelas lang, dili ta mag-short lang dito kahit party good na, di ba? Yun na guys na mulaag lang kasi mong silingan, dili ba ya? So muna no. And daghan pag mga rason, like for example, the way ta mag-makeup. Nagkilay tuod ta pero hiwi-hiwi po na itong kilay. So, papansin po na sa ubang tao. So, kung kita po nakabalo po ta, syempre kay makabalo man kita nga kung sa to ang mga apan, kung sa to mga mali. Muna ang mga rason nga na nag-worry ta guys, no? Kay tungod po sa atoa. So, since kabalo ta kung anong nag-worry ta, like for example ako, nag-istorya ko kadiri sa inyo hang atubangan karon. And mali-mali di ay pagka-pronounce and mali pagka-deliver, di ba? So, gina-worry na ako na. And pero kung sa man to akong mga mali and dawaton na ako kay dili ko perfect. Ana. So ang ikaduha guys is dapat mag-focus ta sa positive about sa tong kaugalingon, no? Kung kabalo ta nga tama ato ang gibuhat, no need to worry. Kung kabalo ta nga happy ta sa tong gibuhat, o nalingaw ta sa itong mga gipangbuhat. Like for example ako, nalingaw ko sa akong gipangbuhat karon, sikong istorya. Nalingaw ko, kung sa mani ako mga gipangbuhat karon, nalingaw ko, happy ko sa akong gibuhat. So, no need to worry. As long as happy ko sa akong gibuhat and kung mga gipang-share sa inyo, dili man pud mali. So, dili ko naga-worry. So, naga-focus ko sa positive. So, kita dapat mag-focus dito sa positive about sa to ang kaugalingon. So, ay ikatulo, dapat ma-realize na to nga ang ubang tao guys is wala po na sila pakialam sa inyo kasi pag mag-unsa ka dili lang kitang gihuna-huna sa mga tao, sa ubang tao, wala na sila paki sa ato kasi pag mag-unsa ta. So dili kayo ta dapat mag-worry, no? Mag-worry kung unsay lang gihuna-huna sa toa kay wala kabalo pud na wala sila nagkunahuna sa toa kay daghan pud sila concern about silang kaugalingon na pud sila mga issues, di ba? So kinsa man pud daw ta para hunahunahon nila. Di ba? So mali jud na overthinking na kay ta nga naghuna-huna sila about sa tuan na yung anita na gina-judge ta nila, wala ba ya? Like for example nakita sila sa kuang video karon tapos na sila nakita nga mali pagka deliver sa istorya, di ba? So masawayan ko nila. Pero masawayan ko nila diha ra pod nga sa time nga nagtan-aw sila. Pero maka-move on na sila, malimtan na nila, diba? Isa man daw ko para sayangan nilang oras, diba? Kailangan po na sila yung mga concerns about silang kaugalingon, guys. Na po na sila yung mga issues na kailangan i-fix, so we don't need to worry too much. So ikaupat guys is dili na to kailangan mga yung approval sa uban sa tanan natong pagabuhaton.
dili na to kailangan nilang approval guys, as long as happy ta. Ato amaning life. Dili ato amaning life, so kasi pag mag-unsa ta, kita naman gihapon ang responsible sa to ang sariling kinabuhi. So, as long as kabalo ta nga tama, no need to ask their approval. So, mo to ang number 4. Ikalima guys, kung magsigit tag hunahuna kung unsay lahang ipanghunahuna about sa atua, mura ta nilag piniriso, mura ta nilag tao-tauhan. Kay ngano, dili man to nato magbuhat atong gusto buhaton guys, kay gihunahuna nato permanente ba na masig masawayan ta nila kung masig unsay lahang masulti about sa atua, which is mali gyud no. Basta kadto gyud guys, as long as happy ta sa tong gibuhat, go lang, diba? As long as kabalo ta nga tama. Ikaunom guys is dapat buhaton nato tanan natong gusto basta tama lang. Kay kanang mga tao guys, mo judge gina sila na gina sila masulti. Masig unsa pa na imong buhaton. Ikapito, dili ta dapat mabalaka kung unsay lang hunahuna-on about sa tuwa guys. Kay naa jay mga tao guys nga gusto makita ta nga masayop. Gusto nila na makita ta nga napakyas kay sila mismo dili successful sa ilang kinabuhi. Unang gusto nila nga ma-fail ta, mapakyas ta. Unang gusto nila nga mapakyas ta. Una nga nato sila i-mind, diba? Ikawalo, permanente jud nato dapat timan ano nga dili nato malipay ang tanang tao. Mga tao nga malipay sa tong ginabuhat na apoy dili. Mo nay kamatuoran. Ikasyam, dapat ma-realize pod nato ba nga dili nato makontrol lang mga gipanghuna-huna. Pero kita makontrol nato kung unsa atong mga gipanghuna-huna nato about sa atong kaugalingon. So yung ikanapulo guys is dawaton gyud nato to ang mga kalahian no. Dili nato kailangan mapareha sa uban para lang mabilong ta sa ilaha. So mao na guys. Kung bayaran pa lang ko every time nagahuna-huna ko kung unsang ginahuna-huna sa ubang tao about sa kuha, siguro kwartahan ako. So mao na guys no. Mali jud nga magsigit huna-huna kung unsang ipanghuna-huna sa ubang tao nato. Kay kita ra gyud ang maapektuhan. Kita lang ang alaot. Wala tayong buhat kay every time na tayo buhaton, ginahuna-huna man nato kung unsay mahuna-hunaan sa uban. So diba? So unta guys, na may nakatunan sa akong video karon, and daghan kayong salamat sa pagtan-aw. Daghan kayong salamat sa pag-uban sa kuha, and see you on my next video. Magkita-kita na pod usab kita sa sunod na akong video guys. And sa mga wala pa nag-subscribe pero nakakita sa akong video guys, please subscribe. Let's be friends. Bye-bye and God bless.